Kabulo ba kaon sa naitabo na karon? Paminaw, stoy. Wala na trabaho imong amo. So, dako man kay kagasto kay mahal magagdugpod. Sige, pangatag lang ta ka sa silingan. So, this is MOR. Shutdown. See you soon. Bye. Pwede na rin ma-birthday ron tapos mag-take out. Sige, ano na take out? Take out lang. Ihatay sa iyang kuan pa. Mas mangga. Open the windows, me. Uy, open the windows. So igang. Good morning. Another day of quarantine and second day of ABS-CBN shutdown. Second day of no work. Nag-iinom mi gabi. Urot na akong stock sa Fighter 50. Before that, ilaaksan ako na akong iro, ipabaklay-baklay na ako sa gawas. Pat magkapis ako. Yes, Billy. Billy, wait, Billy. And, nanakoy grinder sa coffee. Water. So mag-init sa ta. Billy boy, Billy boy, Billy boy. Dako ka og tumoy. Nanang po'y nagwiwi sa bed. Kinsa nagwiwi sa bed? My God. Sama na eh. Sama na bata eh. Dagan kay ko beans. Dagang salamat sa H Proper diya sa Uptown. Kung hiling mo coffee, diya mo sa H Proper. Dagang kay ko yung ani sa taas. Dagang ko dagang beans. So this one, lain na pala kung sa Tilawan. Ethiopia Gesha Village Lot 4. Variety Gori Gesha. Ang taste niya, berries, ripe mangoes, candied oranges. So let's try this. Kay para dugay mo deteriorate imong kuan roasted beans. Di siya nimo siya galingon tanan day. Nice. So wala pa na siya. Actually pwede ka mapalit ani tay mo ipag-grind sa It's Proper. Diya sa taas abay sa Uptown, abay sa Blue Energy. So let's grind it. Napalit na ko ni siya sa Lazada. So kabalo kung undan.
Kini sa asawa gagapasiksik, gagapaduding sa mga silingan. Ngupay wa may silingan. Gusto sa siya magka ng Julia Barreto, bili magbraba. Today is, nawan ako sa Pasig. Saan naman karon? Webes? Ha? Webes? Thursday na day karon. Second day of no work. Salamat day sa daghang kayo nag-share sa akong video yesterday, and salamat kayo sa inyong mga kind words. In fairness, walay nag-bash na ako. Thank you. Ang tanan mga nanawag, nag-PM o mga nagatagog support o nag-agree sa ako. Thank you. Ikaw na, tagay na lang si Bito. Mawi dahil. Magtuna po gatas para sa akong kuhan. Ay napagatas-gatas, kaya na trabaho imong amo. Magkuhan lang ka, laway, tunlan na imong laway, ha? Tungod kay wala ni trabaho kani pa akong kape, 1 week ni siya. Sige, puli-pulihan na ako ni ininit tubig. Bilaw, salamat. Thank you. Sa tanan po mga gadipinsa na bisag di sila tagaybes sa kig-away po. Uy, Pupi, naman kay Pupi dito. Nahalata na noon na nangawat kog baso ni Pupi na. Ay na mo pag-stress, ay na mo pag-away sa mga pro or anti ba mo di. Ay na mo pag-away. Ang tao, pag di ganahan sa imo, bisa kung saan mo i-explain, di ka na ganahan. Kaya kung imo pang sumpaki o magtubag-tubal lang mo, mas stress lang mo. Ang ending ra ba, kung ma-pro or anti mo, di ra ba mo bayaran? Huwag yung makadaw ka nang maglalis-lalis sa Facebook. Eh. Huwag magpapildi. Muna ako lang, di na ako mag-explain. Kapilang mo din. Kaya again, ang tao pag dili ganan sa mo ako nag-say kung kanang personalan ba. Okay ra ka na mangutanan. Unsa di ayon say naitabo ka na imo explain mo di ayan na ba. Pero ano bang tao nga bisag nag-explain na ka dili gyud ana sumito say personalan na siya di na siya ganahan. Again, ang tao nga dili ganan sa imo bisag kung saan nimo explain, di na siya ganahan. So ayo la saya ngay mong kuan. May chillax lang ka. Di ba Pupi? We'll be back. We'll be back stronger. Lumalo ka construction. Oo, nabasa na pala akong bangko. Li, kabulo ba kaon sa'yo naitabo na karon? Paminaw, stoy. Wala na trabaho imong amo. So, dako man kay kagasto kay mahal magagdugpod. Sige, panghatag lang ta ka sa silingan. Ha? Ako lang kay panghatag kay dako magagasto. Paminaw ba? Hindi mo ka maminaw na ko. Bili. Stoy. Mo ka. Storya ang kagtarong, mapabungol-bungol din ka. And speaking of dogs, so ito'y man sila, hilig sila mangitkit. Guba ang among screen. May gala mo pa guba o ni daan. There. Boom. Guba. Before you use sleeper. Need to fix that today. Anyway, mabuhat sa ko kanang kuhan kay di pwede. Mabuhat ko radio show online. Let's do this. There's that scrambling Bulls defense making things happen from the weak side or blind side where Magic can't see. When they turn, Pippins coming, the result, another easy 2 points.
Should not come here after the rainstorm. Yes, naligo ko. Church full. Ato kong istasyon kaya na ako'y kailangan ituan. Bag ni Ma'am Joey. Punta ka na mo. San Vincent. Na ako importante kwaon. Where's my USB? Gano'n kaya? Tapos magdala ko Tupperware. Kaya akong amigo nga si partner William, birthday daw siyang asawa. Yun siya nga partner, ani din ni partner. Tapos wala lay dine-in. Kay COVID man. So take out lang daw. Pwede ra giday. So tanan mag-birthday may gala, pwede ra giday mag-take out karong panahon na. So gadawat na kong ayuda, basta na imuhatag, darga. Di ba sina MR? Wala MR. Dead air giday, dili day fake news. Dead air giday ni. Okay. So to ABS. By the way, kaniday nga auto ako na ni siyang ipakuan. Ako na ning ipa-assume. Wala binong sure ginod. Mag-withdraw ko. So nautan ako mag-withdraw ko, napa ba tayo mag-withdraw? So kani nga auto gipalit na ako ni kay for katong rent a car na tong self-drive, tapos naigo man sa COVID, tapos di ba pag may mga racket, so ako na ni siyang ipasyon. Brand new gini siya. Actually ang amo rang paulian na ni isang kuan racket tungod kay amigo man namo ang kuan Suzuki. So bisa ka to lang monthly lang nga nabayaran anara, tapos kamo lay padayon ang monthly ani kay mura nasa mga hindi ko sure mga 15,000 sure ang monthly ani. Wala. Shutdown. Ganinang morning na daw niyan hitining mga PNP. Nangutahan na sa kuan. Wala kong phone lang. Alright, done with my mission. Kailangan ako, gisend lang ako ang kuan, ang pinaka last day sa among commercial logs. So this is MOR. Shutdown. See you soon. Bye. Ayo mo ba ning kang Joe Garcia? Na special nga ayuda. So nang mangga yung gig. Oh, next-trolley sila. Sir, kuhaan ako din ni sir. Ay, pais. Sa ako ang kuhaan na. Larga. Yung mga testingan, okay ra? Tawagan ta kaon niya. Ay mo pagsaba may galak na birthday ko. Na birthday ko pero ang ma-birthday daw karon di na daw dine in, take out na lang, social distancing ang pa-birthday daw. Tingani na karon ang dagway basta ma-birthday. Nakamaskara tanan ang birthday celebrant. Ay happy birthday 31, 32. 15. Balihon. Hindi gini siya gasito kaya hindi mahurot ang pagkaon. Mo gyud. Mo din niya akong tighatag sa kamangga nga si partner William. Palu. Amigo na ko sukad sa una hantod karon. But sukad lang mangga nga. ang bangga nga pangwaan. Lagi din si banggahan diri sa likod gyud. Tubangan. Tanawa dire nga side. Ada sus tanawa. Oh, mga last na siya. Sa tanan mga hulog mo na siya deliver. Basak na. Sira ra ka. Pwede na rin ma-birthday ron tapos mag-take out. Sige, ano na take out. Take out lang. Ihatay saya ang kuan pa. Las mangga. Happy birthday, ma'am. Happy birthday. Uy, gamay na kayong ikuha ka puso. Gusto pa ka?
Ma'am, dala po ko sakyanan, ma'am. Narap po ko ikuan dia. Alright, I'm home. Alcohol. Ayan. The other one. Alcohol. Give me the towel, be maligo lang ko diretso. I'll ligo again. This is a letter for this type which you're about to receive live on Twitter Plus Amen. Happy birthday to you! Dengan salamat dia sa asawa ni partner William Masinero, si Ma'am MJ. Ma'am, thank you, ma'am. Yee! Nakadawat lang sila kay Yuda, may gala. Oh. Ayoda. Yes. Yoda. Let's eat. Get everything. Let's do it. Share. My favorite, sampay na with puto. Sampot. Sampay na puto. Daddy. That's it.